Ako day ganan kay kumuriban day no kung inani pa ka healthy ang buhok. Kay lagi day dire jud nimo makita day kung unsa kanindot ang result ba. Pero kani nga buhok sa akong client karon day no dili na jud ni siya day ingon totally nga virgin hair jud ni siya. Kay lagi day nakaagi na siya riban day 3 years ago. So napas sa tumoy day ang iyang previous riban. Pero lagi kay dili man kani siya bugbog sa medisina day no day mo nang nindot jud pud kay sa tanan pa ang iyang buhok. Og ligon pasad kayo sa tanan og mga strand. Isa sa pinakaganahan ako magriban pag inani gali nga klase nga buhok day no day is dali ra ko mahuman. Ay kumbaga ba dili magasgas ang akong pagkapiling gwapa ning adlaw oy. Anyway, dahil sa mga nangutana din ako din no kung asa ang ako ang location. So diri na lang ta mo tubagon din no kay lagi di ta mo maisa-isa. Ug daghan sa kay kog mga new followers din no dahil nga wala kabalo dahil kung taga-asa ko please lang. So located dahil ko din no sa Iligan City. Muna sa gustong magpariban sa kuha din no og sa mga utana kung tagpilang akong riban. So before gali mo mga utana din no kailangan dahil nakasend mong picture daan sa inyong buhok. Kay para makita na ko dahil og ma-estimate na ko dahil kung pila akong pabayad sa inyong buhok ba. Kay siyempre piling gwapa biya kay mo dahil no dahil dili biya mo gusto og mahal kay sa tanan nga klase nga pagkariban. Bitaw ay makaya ra man niyog bayad ang banday no. Basta mangutang lang yun mo sa Bombay ba ay please lang. Muna day kabalo na mo day no day kung asa mo mangutang kay lagi gitagaan na tamog idea oy.